Maga, abanti na po tagamay, nagkikaigbaw na maga, o naratong an maga, atong trabaho nun, damo gini baga, baga katapok. Maga, ato ni hininayan, kaya aron maka, daghan ta karon, makapalit tag bugas, bisa makaabot ta karon mga og 100 kilos, kung tubag hapon, mga 4 PE maga, okay na maga, sig dili na to mahakot, kay, di ba na to makaya itong lawas, o gato, gutig daon, ugso na to maga, o di ko na to makaya, di, pahuway, yun ta. Maga, salamat kay maga sa mga viewers ng maga, o, na maga, o banay kinyo maga, ato ni trabahon. Salamat mga sa mga viewers kayo maga. Thank you kayo maga. Maga ato ni sugdan. Ata nagtikaidbor ta maga.
Maga, may tigdi tamap tag-uwan maga kay si magdulog-dug. May tigdili mo maga. Kay para maka tiwas na dali ng trabaho. Maga, balik mo nga. Maga, pasensya na mo maga kung tagsara ko makasultis kamera kay fokus ko maga, makadamo ko kay ano makakwarta ko maga. Mapay kay bugas, kay wala kay bugas maga. Kamay kay bugas. Kailan to kilo ko na palit atong vlog una. Maga, balik ko maga.
Delikado mga hapit. Hapit na maluba na kibuntanan. Oh, hait ra ba ni mga? Hapit yun. Nagani kay mo pamabaw ra tong natukan. Tawat man Ginoo mga. Hapit kita maabot. Tutian. Hapit na maluba. Nga. Ayun ta. Pero mga, salamat kayo sa mga viewers na nakabaga. Dara mga, atro po ni ko mga kay dara padayon to sa tunan. Kaya padayon mo sa next palag mga ato ni mga sa atong sunod nga video mga. Ako rin mga kini nga video mga salamat mga dinira ta kutob. Salamat ko siyang tanan mga. Salamat kay mga dinira ta kutob mga.